So karong kabuntagon atong humanon ang ato ang pagtuon sa ato ang serye sa pagpabilin kang Kristo ang bagon. Karong kabuntagon. So atong nakatunan sa ato ang mga pagtuon, atong nakatunan ang hinungdanon nga mga kamatuoran niining pagtuon o ingon si pastor siya ng hinaot nga dili nato ipadaplin ang ato ang nadunggan, ang ato ang nakatunan nga kamatuoran. Ingon nga ang tinuod nga disipulo ni Kristo, aduna kitay usa ka responsibilidad niining kinabuhi ug kana alang kanato nga kanunay nga magkinabuhi dili lamang alang kang Hesus apan kita magpuyo sulod kaniya. Nasabtan nato mga igsoon, mao kini ang baruganan principle sa pagpadayon sa pagpabilin diha kang Kristo kinsa ang punuan sa ubas o ang bagon. Gigamit ni Jesus kini nga kasusama o katandian sa usa ka ubas aron mahatagan kita og usa ka lig-on nga panudlo nga dili nato ibulag ang atoang kaugalingon gikan kaniya. Apan labi pa aron nga malig-on og kita kanunay nga konektado kaniya diin gikan ang tinuod nga nagdagayday nga kinabuhi. Dili nato ikalimtan nga si Jesus ang tinubdan sa ato ang kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Tungod kay kung atong pasagdan, kung kita mubulag, sa higayon nga kita mubulag diha sa bagon, mawad-an kita og koneksyon, mahimo kitang usa ka sanga nga walay bili, walay pulos. Kay pagaputlon unya malaya og ilabay sa kalayo. Mauna nga kinahanglan mga igsoon isip mga disipulo kang Kristo. Kita magpadayon nga konektado kang Jesus ug dili gyud ta mubulag sa ato ang pagpuyo kang Kristo. Unsa man ang ato ang gisagubang sa kinabuhi, kita magpadayon. Amen ba? Kung magpabilin ta sa punuan, sa ubas o sa bagon, ug magpuyo sa ato ang kinabuhi diha kaniya, kita mamunga. Kini mahimong mabungahon sa gingharian sa Dios kay walay naputol nga saka gikan sa bagon nga magbunga. Di ba? Sa ato ang mga niaging mga pagtuon, way usa ka putol nga sanga nga magbunga kay ngano man nalaya na siya. Ang kaarang o katakos nga mabungahon namatay sa higayon nga ang sanga giputol gikan sa gigikaranan. Apan samtang kita nagpabilin mga igsoon sa bagon, kita mamunga. Ingna daw, ako mamunga. Karong buntag, anaa kita sa ato ang ikaupat o katapusan nga pagtuon bahin niini o sa ato ang hilisgutan. Ug ang buot ni pastor nga hisgutan mao ang hinungdanon or importansya sa matag sanga. Kang kinsa sa matag sanga bata o puno ta? Sanga, sa matag sanga. Diha kang Kristo ubos sa ato ang serye sa pagpadayon kang Kristo ang punuan sa ubas ubagon. Ug ang pipila sa mga punto nga iambit ni pastor karong kabuntagon, iyang ibahin diha kanato mao ang pahinumdum kanato sa ato ang pagtapos ni ining pagtuon nga natudlo na niya kanato sa miaging mga pagtuon. Busa atong tugutan nga iambit pa ni pastor o isulti pa ni pastor ang bahin sa ang bili sa matag usa ka individual nga sanga diha kang Kristo. Atong basahon sa John 15
1 verse 8. Ningon diri, I am the true vine. Unsa ko no? I am the true vine, and my Father is the gardener. Every branch in me that does not produce fruit, He removes, and He prunes every branch that produces fruit, so that it will produce more fruit. You are already clean. Unsa ko no? Gilimpyuhan na ta sa Dios. You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me, and I in you. Just as a branch is unable to produce fruit by itself unless it remains in the vine, neither can you unless you remain in me. I am the vine. You are the branches. The one who remains in me and I in him produces much fruit, because you can do nothing without me. If anyone does not remain in me, he is thrown aside like a branch and he withers. They gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you remain in me, and my words remain in you, ask, ask whatever you want, and it will be done for you. My Father is glorified by this, that you produce much fruit and prove to be my disciples. Mag-ampo kita. Halangdong Diyos, among amahan, daghang salamat karong kabuntagon, nga ani aka sa amoang taliwala, ug ikaw lang ang mahimaya ni ining buluhaton. Daghang salamat o Dios, ug akong gitaas diha kanimo ang imong mga pulong, nga kini Ginoo nitubo na sa matag usa nga kinabuhi, sa matag usa nga kasing-kasing nga nakadungog ug nakapaminaw. Kung unsa ka importante nga dili gud namo ibulag o putlon ang among koneksyon diha kanimo. Kay kung wala ka o Dios sa among kinabuhi, ang among kinabuhi walay pulos. Daghang salamat nga kami gitawag isip mga magtotoo, mga sumusunod kang Kristo, nga imong gipanalanginan sa imuhang presensya, sa imuhang pabor, sa imuhang gugma, sa imuhang kaluoy, sa imuhang grasya. Daghang salamat o Dios sa kinabuhi nga nagdagayday gikan kanimo ngadto kanamo. Daghang salamat nga ang imuhang mga pulong mamunga sa amuhang tagsa-tagsa nga kinabuhi ug ikaw o Dios ang mahimaya. Daghang salamat o Dios karong kabuntagon, panalangini ang imuhang sulugoon nga sa ako ang pagpamulong Ginoo, ikaw ang mahimaya, ikaw ang manguna, ikaw ang magdihog. Aron ang imong mga katawhan Ginoo magpuyo nga malampuson ug madaugon kang Kristo Jesus. Amen. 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 Amen ba sa mga nagtan-aw online? Usa ka butang nga buot natong hisgutan kaninyo karon, kabahin sa ang mensahe sa pagpabilin diha kang Kristo alang sa matag usa kanato. Na may English di ano? So, atong basahon sa verse 2. Every branch in me that does not produce fruit, He removes and He prunes every branch that produces fruit so that it will produce much more fruit. Siguro nituhop na ni sa ato ang mga huna-huna, ingon man sa atong kasing-kasing. Nga dili nato hikalimtan ang John 15, right ba? Kaysa sulod sa usa ka bulan, mao man ni ato ang gitun-an, the same passage sa John. So,
bisan og magpiyong mo, kabalo na mo ani. No? Na-memorize na ba nato? Ha? Bisag dili tibuok. Pero kanang ningog, remain in me. If you remain in me, I will remain in you. Without me, unsay niingon sa Ginoo? You cannot. Dili gyud, you cannot, no? Dili gyud mo mamunga, no? Wala mo'y mabuhat kung wala ang Ginoo. So ang mensahe ni Jesus bahin sa ato ang pagpabilin diha kaniya. Piho alang sa tanan kanato. Atong makita diri sa verse 2. Every branch in me. No? Ningon siya diha, ang mga pulo nga matag sanga. Ing na daw, matag sanga. Matag sanga kanato, kanako. Ang buot pasabot ni ining every or matag, nagpunting sa usa ka piho nga individual. Dili kanang dinaghanay, kung dili ikaw, matag sanga. No? So piho, gi-specify gyud sa Ginoo ang iyahang pagtudlo diri nga matag sanga kanato, ang matag usa kanato mamunga. Hello. Nasabtan ba nato mga igsuon? Mahimo nga maingon usab ni Jesus o masulti ni Jesus nga ang tanang sanga kanako. Di mahimo man pud niyang masulti no, ang tanang sanga, pero wala unsa iyang giingon, matag sanga. So individual ang pagtawag sa Ginoo, matag usa. Hello. Sa Grego, nagtudlo kini sa ingon bahin sa tibuok. One as part of the whole. Usa apan bahin sa tibuok. Okay. So kini sama kaayo sa gisulti ni Pablo kabahin sa lawas ni Kristo. Niingon siya sa 1 Corinthians 12:27. Now you are the body of Christ. And unsay nakabutang diha? Each one of you, matag usa. Each one is an important of the body of Christ. Ang matag usa hinungdanon o importante sa lawas ni Kristo. Kita usa ka lawas, apan kini gilangkuban sa matag individual nga bahin ug matag usa nga hinungdanon nga bahin sa lawas ni Kristo. Nasabtan nato mga igsuon, ang mga sanga sa bagon kay parehas usama. Daghantang mga sanga apan adunay usa ka piho nga sanga. Hello. Di ba sa tanom daghang sanga? Pero dili tanang sanga mamunga, di ba? Di ba? Na matikda na ninyo kinsay na itanom. Bisag gamay lang gon as paso. Nakakita mo. So daghang sanga. Apan dili tanang sanga namunga. Sakto ba mga igsuon? So daghang mga sanga apan adunay usa ka sanga nga piho nga iyaha kang Kristo. Nasabda nato ato pa ning i-explicar. Ang matag piho nga sanga sa bagon kay kinahanglan nga magbunga. Ang atong pagtapot o pagkapot sa matag usa naghimo kanato nga usa ka mabungahon. Ug kung ang matag sanga nagpatunghag bunga niini, nan ang tibuok nga ubas mahimong mabungahon. Unsa kuno? Mahimong mabungahon, productive. Busa, ang matag usa nagtampo, hindi nagtampo. Nagtampo. Nasabta na to. Unsa nang nagtampo? Yan, contribute. Okay. So nagtampo sa pagka-produktibo o pagtubo sa bagon.
atong nakita nga ang bahin sa pagtubo sa ubasan o kini susama sa pagtubo pod sa numero sa mga tao sa simbahan o manimbahay sa Ginoo. Ang matag usa nga nagdaog sa usa ka kalag, magdalag usa ka dako nga pagtubo sa tibuok nga lawas ni Kristo. Mao gani nga gitudlo ni pastor kadto ganing partnership duha-duha. Duha-duha no nga ambit sa pulong sa Dios kay para nga kita mabungahon. Nakalimtan nyo no o nahinumduman pa ninyo? Nahinumduman pa. Kinsay nagpadayon atong partnership. Hallelujah. So ang matag usa nga nagdaog og kalag diha kang Kristo, kini ang magpatubo sa lawas ni Kristo. Hello. Kini makita o madayag alang sa kalibutan. Makita ni. Kining paggrow, ang pagtubo, makita kini og labi na nga kung naay growth, naay pagtubo, malipay ug mahimaya ang amahan nato sa langit. Ug siya atong pasidunggan. Amen? Ang bunga na dala nato diha kaniya, kana alang na sa pasidungog o sa dungog sa Dios. Amen. Ug aniya ang usa ka mahinungdanon nga paghunahuna nga walay bisan kinsa nga namunga nga gipahimulag gikan sa nagunang bagon. Main, yung pinaka-main vine. Ang atong pagka-produktibo, makita ingon nga ang matag usa ka nato nagpamunga. Nagpamunga kay nganuman kita nakakapot lang gihapon sa bagon. Diin ang duga sa bagon nagdagayday ngadto kanato. Amen. Amen. Kini ang tanan tungod sa kinabuhi nga kanunay nga nagdagayday gikan sa bagon sa ato ang kinabuhi. Atong timanan nga ang usa ka sanga sa hulagway, asa ang picture? Okay. Sa picture og tan-awa kung pila ka mga pungpong, cluster. Pila ka pungpong na sa ubas nga mahimo ni ini. Usa lang ni siya ka kuan ha, sanga. Vine na siya. So cluster. Pungpong. Okay. So mao nga usara kasanga nga adunay usa ka dako nga potensyal nga magdala og daghang bunga. Usara na. Nakakita mo og kining kanang mura gamay nga mangga gani unsay pangalan ana? Kanang mura siya siniguelas. Nakakita mo unsay pangalan ana? Nakakita mo wala? Ha? Kisay nakakita katong gamay siya mura siya mangga. Si Brother Robert, nakakita mo naami tanom. Sa una naami tanom. Diha, pero good for 5 years lang dayto siya kay kuan man to siya kanang unsay pangalan ana? Markot ba? Oh. So good for 5 years lang siya. Naami tanom. Grabe kong mamunga. Ang usa ka sanga mabali siya sa kadaghan. No? Pero matingala ka ngano ang usang sanga wala mamunga. Ang usa mabali sa kadaghan. So mao na mga igsuon. Atong tanawon kani usa lang ka sanga. Pero pila ka pungpong ang atong makita diha. Tulo ka pungpong. So unsa kaha kung ang tanan nga mga sanga nagpamunga? Unsa kaha? Ha? Magusbat gyud ang mabali gyud ang bago no sa kabugat. So ang ubasan mahimong mabungahon, no? Ingon ni ini kung giunsa ang gingharian sa Dios. Kinahanglan nga puno sa mga tumutuo nga namunga alang sa himaya sa Dios. Dili ta mamunga kay mingon ta nga maayo manggugong mo istorya,
maayo man gud kong mo share, no? Dili sa ato ang kaugalingong kusog nga kita makadala og kalag kung dili tungod kay si Kristo naa kanato nagauban kanato. Amen ba? Mao na nga dili tugutan sa Dios ang bisan kinsa kanato nga walay kapuslanan. Kaysa iyang atubangan na amantay pulos. Unsa? Ang kalibutan, moingon ang kalibutan, awa kay pulos. Pero atubangan sa Dios, kitang tanan nga mga tumutuo kang Kristo, adunay kapuslanan. Ingna daw, aduna ko'y kapuslanan. Atubangan sa Dios. Kay aduna tay kapuslanan kita mamunga. Amen. Kung adunay usa ka mensahe nga mahimo nato nga makuha gikan sa principle o baruganan sa matag sanga ngari kanato kay kining butang giisip sa Dios nga ang matag usa kanato nga nakakapot kang Jesus ang bagon. Ang magtag-usa bililhon. Unsa daw? Ang matag-usa kanato bililhon sa gingharian sa Dios. Matag sanga adunay usa kadako nga potensyal nga mamunga. Ang matag-usa kanato adunay potensyal nga makadala og kalag ngadto sa gingharian sa Dios. Amen. Og busa ang amahan, mulihok siya. Kay bililhon man ta sa iyang atubangan. Wala ta gitawag sa Dios, na born again ta, nakailata kang Kristo, nga wala tay pulos. Apan atubangan sa Dios, niingon, di ba niingon dito? You are already clean. Limpyo na mo. Limpyo na mo, niingon dito, di ba? Sa ato ang gibasa. Muna, nga tugutan nato ang Ginoo nga mulihok ni ining sanga aron sila mahimong maabtikon o mabungahon. Dili niya biyaan ang bisan kinsa sa tibuok nga plano alang sa iyang gingharian. Timan mga igsoon. Dili ta biyaan sa Dios. Dili ta pasagdan sa Dios. Nga dili ta maapil sa iyahang maayong plano. Hello? Ang usa ka punto diri mao ang tanan nga dili ipadaplin o wala ipadaplin sa Dios ang matag usa kanato. Wala ta gipadaplin. Usara ang gipaminaw sa Dios. Ang matag usa, unsa kuno? Ang matag usa. Kung posible ang tanan, no? Kay dili man gusto sa Dios nga pasagdan ang matag sanga. Kung posible ang tanan, dili putlon sa Dios ang matag sanga sa bagon. Kung posible ang tanan. Apan sa gospel atong nakita nga si Judas giputol sa presensya sa Dios. Unsa kuno? Giputol. Siya ang gitawag sa Ginoo kauban sa 12 disciples. Murag core ni Jesus. 12 disciples sa kadaghan-daghan nga mga disciples nga nagsunod-sunod kang Jesus. Aduna siya 12. Ug sa 12 part si Judas. Kauban si Judas. Nakita ni Judas ang tanang mga milagro ni Jesus sa ministeryo ni Jesus. Apan unsay nahitabo tungod sa greed. Unsa ning greed? Ha? Hangol? Tungod sa kahakog sa kwarta. Unsa kuno? Hakog. Tungod sa iyahang kahakog. Nga unta siya man ang treasurer. Siya ang nagagunit
sa kwarta sa ministry ni Jesus. Apan naghinakog siya. Iyang gibaylo ang iyang koneksyon kang Jesus dito sa kwarta. So unsay nahitabo. Naputol ang relasyon ni Judas kang Kristo. Hello. Makasubo mga igsoon nga pipila sa mga Kristohanon pagaputlon sa Diyos, pipila sa mga tumutuo o mga Kristohan. Apan ang kabubuton o ang plano sa Amahan, kay nga kitang tanan, mapuslan diha kaniya. Sa makausab, buot sa Dios nga kitang tanan, nga mahimong bililhon sa iyahang gingharian. Valuable in His kingdom. Nganong valuable? Kay gitubos gud ta, gipalit gud ta, gipayran gud ta sa iyang kaugalingon nga dugo. Mao na nga kitang tanan bililhon at ubangan sa Dios. Hello mga igsoon. Di ta ma-insecure ana. Kay bililhon ta. Amen. Mga kinahanglan natong, kay bililhon man ta, kinahanglan natong itugyan o ihatag ang ato ang kinabuhi sa Amahan. Himua nga ang iyahang kabubuton o ang iyahang katuyuan mahitabo kanato. Hello? O busa, dadon nato ang tanan, atong dadon, diha ngadto kaniya, sa iyahang maluluyon, buutan, mapinanggaon, nga kamot. Gracious hands. Ang sa Binisaya ining gracious, dili na ko type. Naingon didto, mapunga aron, kasabot mo ana? Puangod. Mapuanga, unya kay natang twister man ko, nangita ko og lain. So, mahimo po di ay, nga ang gracious, maluluyon, maayo, buutan, nga kamot sa Dios. Hello? Atong ihatag ang ato ang kinabuhi, ngadto kaniya. Amen. Atong tugutan siya, nga mulihok sa tanan natong potensyal o posibilidad. Tugutan nato siya, nga igawas ang tanan natong mga abilidad o katakos. Tanan naa may potensyal, no? Pero tungod kay, naulaw ko. Ay, maulaw ko. Di ko makasulti. Mangurog man ko, kumusulti ko. Atong ihatag sa Dios. Hello? Atong ihatag o ang imuhang abilidad, ang imuhang katakos, mugawas rana. Amen. Nakita sa Amahan, ang tanan kanato, sa ingon, siya magpulong kanato. Di ba pulungan? Hello? Ang sanga, nahinumdo mo? So magpulong kanato aron masiguro ang tanan natong tinaguan nga mga potensyal mugawas. Tanawa gud ning tanom, kining sanga, imuha gani ng pulungan, unsa may mahitabo, naay mo, gawas nga mga, another nga bagong dahon, di ba? Sa abot pasabot ang usa ka sanga, mahimong matulo, mahimong maupat, tungod kay gipulungan. Mao na ang ato ang Ginoo, iyang pulungan ang matag usa nga nagproduce nga mabungahon aron mas labaw pa nga mabungahon. Amen. Amen. O kung nahitabo kini, mabungahon kita sa ubasan sa Ginoo. Mao nga tugutan nato ang Dios nga mulihok sa ato ang kinabuhi.
Kung mahimo niyang mabag-o ang usa ka mahadlokon nga si Gideon. Kinsay nakaila kang Gideon? Nakaila mo kay Gideon? So kung nabag-o sa Dios si Gideon nga usa ka mahadlokon nga nahimo siyang maisog. Nahimo siyang maisugon nga tao, kini mahimo pud sa Dios kanato. Kung moingon ka nga, ay, kuan man ko, maulawon man ko, kung atong itugyan sa Ginoo, mulihok pud ang Ginoo sa kanato. Gamiton pud ta sa Ginoo. Hello? Basta ato lang itugyan sa Ginoo. Amen. Kung mahimo niya nga ang usa ka magbalantay sa karnero nga si David sa pagpatay sa usa ka higante nga si Goliath, ug ingon man sa katapusan nahimo siyang hari sa usa ka batang lalaki. Tan-awa mga igsuon, walay imposible sa Dios. Amen ba? Dili lang ta magsalig sa atoang kaugalingong kaalam, sa atong kaugalingon nga kusog. Atong itugyan, ihatag nato sa Dios nga siya ang mulihok sa atoang kinabuhi. Amen. Ug mabago ang atoang kinabuhi sama kang Gideon, ingon man kang David. Bisan pa buot sa Dios nga ang matag tawo gitugyan ngadto kaniya ug andam nga mamunga alang kaniya ug matuman ang iyahang plano alang sa iyahang himaya. Matuman gyud ang plano sa Dios, ang iyahang katuyuan diha sa matug usa nga gitawag sa Dios o sa matag usa nga gihatag ang iyahang kinabuhi nga mulihok ang Dios sa iyahang kinabuhi. Amen. Nasabtan ba nato ang unang bahin sa atoang wali? Pagpadayon ta sa pagsubay ni ining panghunahuna, ingon man nga atong tan-awon ang ikaduhang bahin, ang tanan kinahanglan nga magmalig-on. Okay? Ang tanan kinahanglang magmalig-on nga magpabilin sa bagon. Atong tanawon sa verse 5. The one who remains in me, ang usa nga nagpabilin kanako. The one who remains in me and I in him produces much fruit. So gitudlo ni Jesus nga ang matag usa sa iyahang mga katawhan nga na magpabilin kaniya. Unsa kuno? Magpabilin kaniya. Kining one, ang usa nga nagpabilin kanako, mao nga adunay usa ka bugtong, single. Adunay usa ka bugtong nga nagpabilin, naagyoy nagpabilin sa kadaghanan. Mao gani ningon siya diri, the one, hindi wala man niya giingon nga and all. Hello? Unsay gibutang niya? The one who remains in me, na ay bugtong nga nagpabilin, nga nagpuyo, o nagpadayon diha kang Jesus. Wala nagsulti si Jesus, kadtong nagpabilin kanako. Lahi na, pag mingon kadtong nagpabilin kanako, dili, ningon siya, the one. Unsa kuno? The one. Ang iyang pulong, the one, ang usa nga nagpabilin, nagpadayon kanako. Sa diha nga siya nag-ingon, nga ang usa, nga nagpunting sa matag usa ka nato. Unsa kuno? Kining usa, nagtudlo na siya sa matag usa ka nato. Kini nagtudlo kanako o kini nagpunting kanimo. Kining usa, nagtudlo kini kanako o kanimo, kaninyo. Hello? So ang Dios dili lang tan-awon ang tanang tawo sa samang higayon. Apa nakabutang dito sa 2 Chronicles
Kinsay nakahinumdum sa 2 Chronicles 16 man siguro to, verse 28, tanawa diha kung isakto ba? Tama ba? Niingon dito that the eyes of the Lord searches, sa ubang version, reigns to and fro. Nagatanaw. Tanawa, daghang tawo. Apan, unsa man, searches. Gusto na ko itong searches kaysa reigns to and fro. Nagatanaw siya, nagasuta siya sa matag usa ka sa tao. Kadtong mga tao nga committed. Unsa ko no? Committed. Mahinalaron. Committed. Ug masaligon. Sa ubang version, mahinalaron. Hello? Dedicated. Sumaunay gitanaw sa Ginoo. Hello mga igsoon. Daghang mga tao apan gipili ta sa Dios. Hallelujah. Hallelujah ba? Nagtanaw siya sa matag usa ka nato. Wala ta hikalimti sa Dios, wala ta gipadaplin sa Dios, wala ta gipasagdan sa Dios. Amen. Ang iyang mga mata nangita alang sa usa, taliwala sa kadaghanan. Tanawa sa kadaghanan. Nangita ang iyang mata sa usa nga committed, dedicated, masaligon. Halo, mainampuon. Sama sa pagpangita kang David nga mahimong sunod nga hari sa Israel, taliwala sa kadaghanan. Sa kadaghanan sa Israel adtong panahona. Si David pagyud ang iyahang gipili nga anuman kay nakita niya ang kasing-kasing ni David. Amen. Amen sa mga nagtanaw online. Kung mo agree mo ing na amen, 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 pinili ako sa Dios. Hallelujah. Ug busa si Jesus nakatutok sa matag usa, sa matag sanga nga gigamit alang sa matag sanga sa Dios, hinungdanon sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang matag usa sa sanga nga gilakip o nakakapot kaniya adunay kung unsa ang kinahanglan aron mahimo ang usa ka butang nga katingalahan alang kaniya. Hello mga igsoon. Akining hugpong o praise nga pulong daghan nga bunga. Mga butang alang unsana daghang mga bunga. Nagpunting sa usa ka tawo nga makahimo og dagko. Unsa kuno? Dagkong mga butang sa Dios. Unsang mga butang? Dagkong mga butang sa Dios. Sa verse 5 naingon diri, the one who remains in me and I in him produces much fruit. Ang ingon nga tao nga nagpabilin diha kaniya kang Kristo, makahimo og daghan og dagkong mga butang alang sa himaya sa Dios. Hallelujah ba? Og dili gyud ikaulaw sa Dios. Ang bisan kinsa nga nagpuyo kaniya og nagbuhat og usa ka butang alang kaniya. Hello ba? So sa Tagalog pa ipagmamalaki unsa gani ni? Ipanghambog ta. Sa ato ang pinulang ipanghambog ta sa Ginoo. Hallelujah ba? No? Hallelujah. Mao na akong anak. Hallelujah. Di ba si mahinumdum mo kang Job? Niingon ang Ginoo. O sige, testingi. Tanan nga problema, ihatag niya. Pero dili lang siya
Ha? Dili lang siya pasyon. Kabsan og kinabuhi. Ako ana. Nga tanawa. Ako na. Ang nanag-iya, ang Ginoo, ang nanag-iya kanato mga igsuon, ang Ginoo. Uy, insecurity. Kinsay may insecure pa dire? Hello? Ha? Napay may insecure dire? Wala. Ang matag-usa ka nato, hinungdanon at tubangan sa Dios og makabuhat ta, makahimo ta og dagko og daghang mga butang diha kaniya. Amen. Ang ato lamang pagahimon kay magpabilin og magpuyo diha kaniya alang sa iyang himaya ug dili gyud ta ikaulaw sa Dios. Hallelujah. Amen. Ang Dios dili ta ipaubos bisan kinsa usa-usa sa iyang mga tao nga nagpabilin diha kaniya ug adunay kinahanglan naron nga makapamunga. Mao nga ayaw gyud isulti nga ikaw walay bili sa gingharian sa Dios. Na ako'y nadunggan ningon ng usa ka pastor sa online. Kamo yang giingnan ang mga kining mga miyembro, ningon siya. Kamo mga walay pulos mo. Kung akong pahawan ako. Naingon siya, kamo mga walay pulos mo. Nindot inyong balay, nindot inyong kotse. Unya, dili mo makahatag og di mo makahatag ganing ikapulo. Wa mo'y pulos. Maayo lang ng inyong sinina. Nya ang inyong simbahan gagusbat. Sabot mo gusbat? Ngano mang ibasol di mo na sa miyembro? Hello? Ngano mang imong ibasol sa miyembro nga gusbat ang imong simbahan? Pastor man ka, mag-ampo ka sa Ginoo. Tudloy ang mga katawhan sa tinuod base sa pulong sa Dios. Dili kay imong kasabaan. May unta mo, comment unta ko, pastor, tudloy ng imong mga membro. Ayaw kasabihin tawon. Kay luoy pud tawon, mga tawon. Kabalo mo, kinsay ni simba dire kay kanang nag-expect yun mo. Nag-expect mo sa Ginoo. Hello? Nag-expect mo. Naamo karon kay nag-expect mo na ibuhaton sa inyo ang Ginoo. Kitabang tanan. Unya, pagsulod nimo kasabaan mo sa pastor. Unsay may mahitabo sa inyo, be? Maluya, men. Mayroon ka nga, may pay wala ko di simba. Di ba? Dili, sa tinuod lang. Ayaw pagka-espiritual. Dili mayon nga, ay ako di man kumalain. Istoryahe. Mature naman ko istoryahe. Hello? Hello mga igsoon. Ang kinahanglan ana, dili ingog wala mo'y bili. Spiritual leader pa mo ingog walay bili ang imuhang miyembro. Nga naingon sa pulong sa Dios, you are already clean. Hello? Limpyo na mo. Nga kamo bililhon at tubangan kanako. Nga kamo mahinungdanon sa ako ang gingharian. Hello mga igsoon. Hello? Hello ba? Haler ba? Mao na mga igsoon. Kitang tanan adunay bili sa gingharian sa Dios. Ayaw pod ipaubos ang imuhang kaugalingon kay ang Ginoo wala kag ipaubos. Ang Ginoo wala kag ikaulaw. Hello? Dili buhaton na sa Ginoo nga ikaulaw kaniya. Kay
Kay kung gikaula o kaniya, dili siya magpalansang sa krus. Hello mga igsoon. Ang imong murag kanang pagkahuyang, dili usa ka butang nga mulimit sa imuha. Sa Dios nga gamiton ang imuhang hingpit nga potensyal. Unsay gisulti ni Jesus kang Pablo kalabutan sa pagkahuyang sa usa. Akong basahon sa lain-lain nga mga version. 2 Corinthians 12 NIV. Atong tanawon ha. Kini sa kahuyang. But he said to me, ningon si Pablo, but he said to me, ingna daw, but he said to me, ang Diyos nagsulti kanimo, but he said to me, my grace, unsa kuno? Is sufficient for you. For my power, unsa kuno? Is made perfect in weakness. Sa imong kahuyang. Adunay gahom ang Dios nga mahimo kang hingpit. Hello? Sa NLT, the Living Translation, each time he said, my grace is all you. Unsay nakabutang diha? Need. Each time he said, my grace is all you need. My power works best in tanawa. So ang gahom sa Dios, ang Dios. Hallelujah ba? Hallelujah. Sa God's word, but he told me, naingon si Pablo dire, but he told me, my kindness is all you need. Unsa ko no? Ganiha, my grace is all you need. Sa una, sa NIV, my grace is sufficient for you. Hello mga igsoon. Hello. Unya ningon siya diri, my kindness is all you need. Ang ako ang kamaayo. Hallelujah. My power is strongest when you are weak. Hallelujah. Munang makasandig ta sa Ginoo kung kita sa panahon nga huyang ta. Physically, financially, spiritually, makasandig ta sa Ginoo. Kay naingon siya, my power is strongest when you are weak. My power. Hallelujah ba? Hallelujah. Sa The Living Bible, nindot kaayo ni siya. Each time he said, no, but I am with you. That is all you need. My power shows up best in weak people. Sa mga mahuyang nga katawhan, ningon ng Diyos, ang akong gahom ang pinakamaayo nga mulihok sa imuhang sitwasyon. Mao makadahom ta. Hello? Makadahom ta kung ang atong pagsalig anaa kang Kristo. Ug kung kita konektado kang Kristo, wala ta ni bulag. Kung dili ta ni bulag kang Kristo, wala ta ni bulag kang Kristo, ang gahom ni Kristo magpadayon nga magdagayday sa atoang kinabuhi. Amen. Ang imong kahuyang dili igsapayan sa Dios tungod kay mahimo siyang iyang baliktaron ang imuhang kinabuhi. Sama sa gibuhat niya kang David, sama sa gibuhat niya kang Gideon. O ingon man sama sa gibuhat niya kang Pablo. Diri gi-encourage niya si Pablo.
Kay si Pablo, nakahinom kabaluta sa history ni Pablo, nga siya, niingon siya, I am a Pharisee of Pharisee. Pariseo siya. Niingon siya. But pasabot, religious. Grabe ka religyoso. Unya, di ba, siya nagbiyahe on the way para iyang i-persecute patyo niya ang mga followers ni Jesus. Naa siya dala-dala nga sulat. Pamatyo na niya kadtong mga followers, mga tumutuo kang Jesus. Og didto sa Damascus Road, na encounter niya ang Ginoo. Hello? O gibago siya sa Ginoo. Ang usa ka murderer, ang usa ka kriminal, gibago sa Ginoo. Mao na mga igsoon, why imposible sa Dios nga kita baghuon sa Dios. Hello? Hello? Naingon siya, my power shows up best in weak people. Dili man gud mapakita sa Ginoo ang iyahang gahom sa mga hambog gani nga mga tao. Dili mapakita sa Ginoo apan sa mga tao nga weak, ipakita sa Ginoo, ako ang imong gahom. Mabuhat nimo ang tanan. Anaa ako. Hello? Ningon diri, my power shows up best in weak people. Akong basahon, maayo ang imong buhaton bisan sa imuhang kahuyang. Diri nga ang atong gahom nagpakita sa labing huyang nga mga tao. Ang gahom sa Dios, iyang ipakita sa mga labing huyang nga tao. Basta honest lang the Lord, di na ako kaya. Sa ako ang kaugalingong panghuna-una, sa ako ang kaalam, sa akong abilidad, yun na ko kaya, Lord, akong ihatag na nimo. Og diha mulihok ang ato ang Ginoo. Hello? Mga igsoon, atong ihatag. Og ayaw kabalaka. Himuon kaniya nga lig-on aron makabuhat og dako og daghan nga mga butang sa gingharian sa Dios. Amen. Ang matag usa ka nato ingon usa ka sanga, hinungdanon sa bagon, samtang kita nagpamunga sa daghang bunga. Atong basahon sa verse 7 to 8. If you remain in me and my words remain in you, ask, unsa ko no? Ask whatever you want. It will be done for you. My Father is glorified by this, that you produce much fruit and prove to be my disciples. Unsa dire? Ask whatever you want. Kini may kalabutan sa pagpamunga. Ingon ka, imong kutloon ni siya nga bersikulo, mayingon ka, niingon man ang Ginoo didto sa John sa verse 7 and 8 nga kanang kung magpabilin ko niya, ask whatever you want and it will done for you. Kini mga igsoon kalabutan ni siya sa pagpamunga. Unsa ko no? Nga kita magbumungahon, nga dili ta magsalig sa atoang kaalam, sa atoang katakos, kung dili sa Ginoo. Nga makapamuhat ta og dagko, maka-accomplish ta og mga butang para sa iyang himaya. Dili ni siya ingon nga, Lord, tagai ko kutsi be, murag nag-withdraw ba ka? Lord, tagai ko kwarta. Ingon man ka nga ask whatever you want. Kanang
murag ka ng mga material nga butang. Material nga butang, dili mga igsuon. Kini, may kalabutan sa pagpamunga. Apan, sa Biblia, naingon dito, sa Philippians, my God will supply all your needs. Sing na daw, all your needs according to His riches in glory. Mao na nga to ang Ginoo. Dili out of context. Kung naatay panginahanglanon, muingon ta, muduol ta sa Dios. Lord, kinahanglan nako ni. Wala bi ako'y pambayad sa kuryente. Wala ako'y pambayad sa balay. Maputlan ni may kuryente, Ginoo. Unsa man, Lord, mangprenda ko. Automatic man na, natural man na, di ba? Sa mga Kristohanon, unsa man ang ilang buhaton, pag dili sila makabayad sa balay og 2 ka bulan, unya, papahawaon na sila sa ilang landlord. Unsa may buhaton, naakay iprenda, mudagan man kadayon, di ba? Sa pawn shop. Hello? Wala, di rin, no? Ayaw taas kamot. Naa ba dire? Naa? Tinuod bitaw na, no? Kanang wa kay ikabayad, naamang kay singsing, naa kay relo, mudagan ka didto sa pawn shop. Nakalimot ka og pag-ampo usa. Hello? Nakalimot ka nga. Ginoo, nakabutang man sa imuhang pulong. Nga sa amo ang pagdapit sa imuhang trono sa grasya, kami makakita og tabang. Nga ikaw ang amo ang Dios nga mutubag sa amo ang panginahanglan according to your riches in glory in Christ Jesus. Hello? Mauna, ayaw kutluan ning kining bersikulo 7. Naingon ang Ginoo, so mangayo ko. Kini, mangayo ka, nga tabangan ka sa Dios, nga mamunga ka. Hello? Ang atong katuyuan sa kinabuhi, ingon nga mga tumutuo, kang Hesus, mao ang kanunay nga maghatag og himaya kaniya. Ang basahon o ang Book of Psalms, nagsugo kanato sa paghatag og himaya ngadto kang Yehova, ngadto sa Dios. Psalm 29 verse 2, naingon diri, ascribe to the Lord, to Jehovah, the glory due His name. Worship the Lord Jehovah in the splendor of His holiness. So, atong tanawon, nga atong himayaon ang ato ang Dios, ato siyang simbahon. Kini ang kanunay nga gipaabot sa Dios kanato, sa matag usa kanato, nga atong ihatag kaniya ang tanang himaya nga angay kaniya. Ang usa ka lig-on nga paagi aron mahimaya ang Dios, mao nga kita makadala og daghan nga mga bunga alang kaniya. Ang pulong nga daghan, mga igsoon sa Grego, nagpaila sa daghan o dako. Kung kitang tanan magdala og daghan o dako nga bunga alang sa Dios, kini alang sa iyahang kadungganan. Again, sama sa akong gisulti ganiha, dili para sa atuang himaya, dili para sa atuang dungog, nga naay naluwas sa atuang pagpaambit sa pulong sa Dios, naay naluwas nga 7, 5, 20. Moingon ka nga, glory to me. Mamatay jud ka ana. Bitaw, kay God does not want to share His glory to His sa iyang katawhan. Dili nato ang kunon ang himaya, mga igsuon. Unsa man ang ato ang na-accomplish? Hello? Unsa mga ato ang na-accomplish? Kanunay may ingong kaso, salamat gyud Ginoo. Hello? Himaya gyud sa Dios Amahan. Kay dili ang Dios, dili niya buot
iambit ang iyang himaya sa tawo. Mauna nga mga igsoon, kung makadala tag bunga kanunay dungog og himaya imuha Ginoo. Og kini makalipay sa Dios. Amen. Ang usa ka butang nga kini mao ang pagmatuod nga kita tinuod nga disipulo ni Kristo. John 15:8, the Living Bible, my true disciples produce bountiful harvest. Natanawa ha? Unsay nakabutang diha? Bountiful, but pasabot, daghan. Tanawa ang harvest. Dili lang harvest. Harvest. Bountiful harvest. Daghan. Daghang napukpo. This brings great glory to the Father. Ang punto diri mao ang matag disipulo magpamunga. Ang usa ka tinuod nga disipulo ni Kristo maong usa nga nagpadayon, nga nagpaambit, pag-ambit sa iyang mensahe sa kaluwasan, sa tanan o paghimo og lain nga disipulo. Kita disipulo naman ta ni Jesus, di ba? Hello. Disipulo ba ta ni Jesus? So maghimo ta og lain nga disipulo. Mauna nga mag-ambit ta non-stop ang pag-ambit nato diha kang Kristo. Amen ba mga igsoon? Ang amahan nga mao ang tigdumala og tigbantay pagahimayaon. Apan gikinahanglan nga kita magpabilin diha kang Kristo ang bagon ug iyahang pulong kanato. Ningon sa verse 7, if you remain in me and my words remain in you. Hallelujah. Aron magpabilin diha kaniya usa ka butang nga dili nato talikdan o biyahan. Pag-usab si Jesus, mao ang atuang gigikanan sa kinabuhi. Wala tay mabuhat kung wala si Jesus. Ang kalampusan sa atuang profesyon, sa atuang kinabuhi, sa atuang negosyo, sa atuang trabaho, kanang tanan, pabor sa Dios. Ikaw nagpuyo, ilalom sa Dios. Mao nga angay lamang siya nga halaran. Angay lamang nga ang Dios hatagan o kadungganan. Amen. Amen. Kini sama sa sulod sa sabakan sa ato ang inana na hinumduman ninyo si kinsay na adiri last Sunday. Last Sunday, kinsa? First, katong second service, dili kayo, wala kayo na-emphasize ni Pastor Muedi, no? So, hinuon, kining sermon, nahatag na ni Pastor sa ako, Tuesday pa lang. No, una pa naabot si Pastor Muedi. So, kadtong nag-share siya sa iyang mensahe sa first service, naingon ko, uy, pareho good sa, pero sa last part na ng sermon ni Pastor ko, pareho good tong iyang example, ang iyang illustration, pareho sa sermon ni Pastor, no? So, ang sermon po ni Pastor Muedi, ang iyang illustration, kini sama sa sulod sa sabakan. Kabalo mo sabakan? Sa sabakan sa ato ang inahan. Gihatagan sa inahan ang tanan nga pagkaon ang bata sa sulod sa iyahang sabakan. Hello. Sa womb, di ba? Kisay buntis dire. Wala. Naa? Asa? Dili sis. Dili kay ako si Pastor Muida. Ikaw ba tong last Sunday pod? Siya di ay? Sige. Okay. So, kini, naama, dili. Ay, kahadlo kay di ko mamaak. Okay. Kini na bata sa sulod, di ba? Naama na bata sa sulod. Tanang mga inahan kasabutane. Tanan natong gikaon, maayo man, oily man, fatty man, salty man, makaon sa bata.
tanan nimong pagkaon diha. No? Ang bata, unsay imong gikaon, unsay imong giinom, naay inahan nga kanang unbeliever ha. Dili Christian ha. Okay. Naay mga inahan manigarilyo sila. Bisan og buntis. Unya maayo kay silang moinom. Mura pog lalaki. May mo nigarilyo, may mo inom. Unya pirming magbilar, kasabot mo bilar. Pirming magbilar. Ang pagkaon, mga parat, lechon, kalami. Basta ang bata lagi kay, kung pwede lang magreklamo ang bata, mayroon siya, pwede ba healthy foods? No? Atong tanawon. Di man makareklamo ang bata sa sulod. Unsa ang gibuhat sa inahan? Unsa ang gikaon sa inahan? Maupoy kaunon. No? Unsay gikaon sa inahan? Maupoy kaunon sa anak. Unsay imnon sa inahan? Nag-inom ka gatas, day? Pila imong edad? Ay, kabata pa. Mura na nig akong apo. Kabata pa di ay. Okay. So, unsa ang iyahang inomon, unsa iyahang kaunon, maupod na musulod sa, maupod na kanang, kuanon po, tanang mga sustansya, no? Sa tanan, diha. Ang bata way problema. Unsa iyahang kaunon. Hello? Unsa ko no? Ngano man? Ngano man walay problema ang bata? Kay nakakonektor man ang bata dito sa gitawag og umbilical cord. Kabalo bitaw mo. Kinsay nakaputol nagpusod sa inyong mga misis? Sa inyong mga misis? Wala. Uso naman ron nga ang husband mo'y muputol sa pusod. Oh, sa una dili ang mga midwife, ang mga doktor. Karon mahimo na, sir, gusto nimo nga kay Instagram. Oh, nga nakaputol ka og puso, di ba? Uso na karon. So, ang bata nabuhi siya tungod kay nakakonekta siya sa nanay. Unsa man ang gikaon sa gitawag og placenta. Sabot mo placenta? So, placenta kanang ambot o unsa ng placenta? Ha? Ay inunglan di ay kuno, inunglan. Ang placenta inunglan. So, ang umbilical cord nakakabit na siya sa placenta nya dito nakakabit pod sa pusod sa bata. So, tanan nga deposit niya sa placenta, kaunon. Naa day nurse, nagpa-doktor-doktor ko diri ba? Nurse ra ba ni Sister Elena? Nagpa-doktor-doktor ko. Okay ba to? Ako gisulti? Okay ra. Okay na lang. Okay, thank you, Daya. Okay. Okay ra ko no. Maulaw biya punta kay ang ato ang doktor, may na lang kay wala ang doktor dire. Okay, so. Mao ni mga igsoon ang illustration nga ang pusod nakokonekta o ang umbilical cord nakokonekta sa placenta. Diin ang placenta tuwa dito tanan mga sustansya sa inahan. Ang bata dili na magproblema. Basta nagakaon ang inahan. Naa siya kaunon, busog ang bata. Kinsa diri ang mga nabuntis kanang nabados mo, unsa na? Namabdos mo. Di ba kung gigutom mo, maglihok-lihok ang bata sa tiyan? Kinsay nakasabot dire? Mga nanay. Wala lang gay, Sister Vicky lang, ang lula naman ni kaayo, nakahinomdom pa. Kani mga, si attorney di ay, okay. Pag gutom ang inahan, kasabot ka, Sophia? Sige lagi, translate lang na ako sa tinso niya. Okay. Okay. Pag gutom ang inahan, basta kay ang bata lagi kay maglimbag-limbag sa sulod sa tiyan. Di ba mga inahan?
No? Unya, kung naa kay problema, maglimbag-limbag po dyan, di po dyan mahimutang. Tinuod na. Inigawa sa bata, kung ikaw puro imong ginabdos ang imuhang anak, nga puro ka problema, inigawa sa bata, kaya na siya. Imbis ang bata may nga, oo nga, anang back. Dili, nagpatawa lang ko sa inyo, ha? Okay, mauna nga. Kaya nga ano man ay mga Kristohanon ngayon na ato ni ikonek karon, ha? Kabalo pa mo nga igsoon. Ang ato ang umbilical cord, ang Holy Spirit. Hello? Kinsa atong umbilical cord? Ang Holy Spirit. Ang tanan bahin sa kinabuhi, pagka mabungahon, mga panalangin, paghuyon, pagka maayo uguban pa sa atong kinabuhi, tungod kay kita ana sulod kaniya. Amen. Nga kita nagpabilin kaniya, nga kita nagpuyo kaniya. Hello? Hello ba sa mga nagtanaw online? Og ang pulong ni Kristo, mao ang nagdumala ni ining tanan. Ang iyang pulong mao ang atoang kinabuhi. Unsa kuno? Ang pulong sa Dios mao ang atoang kinabuhi. Ang iyang pulong mao ang atong panginabuhi. Ang iyang pulong mao ang muhimo kanato nga makadawat gikan kaniya. Hallelujah ba? Apan ang iyang pulong kinahanglan nga magpabilin kanato, pasabot ang iyang pulong kinahanglan nga magpuyo kanato. Amen. Kinahanglan, no, kinahanglan nga kini ang ato ang pagginhawa nato ang pulong sa Dios. Hello mga igsoon. Di ba naingon dito sa Acts, in Him we live and move and have our being. Sulod kaniya kita magpuyo o nabuhi. And we move. Kita nagalihok. Og nahimong kita. Mao nga kinahanglan kita. Atong isalig ang ato ang kinabuhi sa Dios. Dili ta mag-inusara. Hello? Ningon ang Ginoo, come. Unya, magdili-dili pa ka. Hello? Ningon na nga, nag-imbitar na gani ang come. Duol ka mo. Those who have. Unsa to? Ha? Sumpaye? Ha? Heavy laden. And tanawa, sa iya lang ta makapahuway. Tanan natong mga reklamo sa kinabuhi. Hello mga igsoon. Mao nga kinahanglan nga atong ihatag kaniya nga ato ang kinabuhi. Amen. Kinahanglan nga ang ato ang paghingugma diha sa Dios dili mamatay. Apan kinahanglan nga ang iyang buhi nga pulong magpuyo diri kanato. Kay ang iyang pulong magbag-o kanato, ang iyang pulong baghuon ta. Hello? Ang iyang pulong magpakaon kanato. Di ba? I am the bread of life. Ang pulong sa Dios. Muna ngayon ang Ginoo, dili mo makahimo og dagko og daghang butang kung wala ko sa inyohang kinabuhi. Kinahanglan kanunay konektado ta sa Dios. Amen. Ang iyang pulong magpakaon kanato, ang iyang pulong maghimo kanato nga kita masinugtanon sa Dios, obedient to God. Masinugtanon sa Dios. Og busa nan kung kita magpabilin diha kaniya. Og usa sa iyang pulong nagpuyo kanato. Si Jesus maghatag kanato og saad diri.
pangayo. Unsa ko no? Pangayo kung unsa ang imuhang buot o kini buhaton alang kanimo. Ningon siya sa verse 7, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you want and it will be done for you. Aron, nga kung kita magmabungahon, makadalata og kalag diha kaniya, the Father will be glorified. Hallelujah. Amen ba? Ang imong gipangayo alang dayon matuman sa imuhang kinabuhi kini buhaton alang kanimo. Hallelujah. Ihatag sa Dios. Bisan pa kinahanglan natong makita ang konteksto niini nga kining pagpangayo adunay kalabutan sa pagpamunga tungod kay sa bersikulo nagsulti kanato nga ang amahan gihimaya diha nakita daghang bunga. Busa ang magpabilin ta sa bagon. Mga igsoon. Magpabilin ta sa bagon ug sa iyahang pulong. Magpabilin ang pulong sa Dios diha kanato. Amen. Kung magpabilin ang Dios diha kanato, kita makapangayo kaniya bisan unsa nga adunay kalabutan sa mga bunga ug ihatag kini ni Jesus kanato aron ang ingon makahimo kanato sa paghimo sa daghang mga bunga. Hatagan kita sa Dios kung unsa ang buot nato, isip mga sanga nga lig-on nga konektado kang Jesus. Kini ang ganti o reward sa mga nagpuyo diha ni Kristo ug sa iyang mga pulong nga nagpuyo usab niini ug sa mga tao nga magahatag og bunga alang sa kadungganan sa Dios. Sa ingon, ayaw gayud himua nga usa kalayang sanga apan magpabilin nga presko ug lunhaw. Insakto ba, Sister Bibing? Green, lunhaw, samtang nagpabilin pag-ayo kang Jesus. Amen. Ang ato ang koneksyon sa Dios, choice nato. Og ang kung choice nato nga putlo nato ang atong koneksyon sa Dios, kay balo man ta kung unsa ang consequence. Hello. Kung murag okay lang ang ato ang kinabuhi. Kung naay blessing, way Ginoo. Pag walay blessing, Ginoo. Hello? Nagpuyo man ta ilalom sa pabor, sa blessing sa Dios. Hallelujah. Siya ang tinubdan. Kaniya nagagikan ang tanan. Hello? Di ta makalimot nga maghatag og himaya diha sa Dios. Nasabtan nato mga igsoon. Amen. Naatay nakatunan. Kini ang katapusan nga panudlo ni Pastor unless naapay mensahe nga buot sa Dios nga ato ang tukion. So